pag-ayo sa gisi nga alingagnag. Ang atop sa baba nga gitawag og alingagnag nagseparar sa baba ug ilong. Ang alingagnag mapurma panahon sa pagbuntis gikan sa kada kilid nga parte sa baba. Adunay mga bata nga adunay daang liki ang alingagnag. Ang maong liki pwede nga itipik ra o tibuok alingagnag ang abre. Sama sa usa ka sandwich, ang alingagnag adunay tulo ka hutong. Ang ibabaw nga hutong mao kintahay ang ibabaw nga parte sa sandwich. Ang ibabaw nga hutong naglinya sa ilong. Sa ilalom niini mao ang tunga nga hutong. Ang gahi nga parte sa alingagnag nahimutang dinhi ang hutong og hinimo sa bukog. Ang humok nga parte sa alingagnag nahimutang sa likod nga bahin niining hutong ug hinimo sa unod. Kini nga hutong sama sa keso sa sandwich nga duha ka laing klase sa keso. Ang katapusang hutong sa sandwich mao ang nitabon sa atop sa baba. Makabot sa dila ang kini nga hutong. Kung kining mga hutong gitunga og gintang, kinahanglan gayud kini operahan aron sa normal nga sinultihan ug malampusong pagkaon. Adunay nagkadaiyang paagi sa pag-ayo sa alingagnag, pero among ipakita ninyo ang duha ka sagad nga pamaagi. 2 flap repair. Ang 2 flap repair maghimo og duha ka panid nga maoy itapak sa gintang sa alingagnag. Una, ilain sa doktor ang atop sa baba gikan sa humok o gahi nga parte sa alingagnag. Sunod, pangitaon sa doktor ang panid gikan sa sawog nga dapit sa ilong. Kining mga humok nga hutong pwede nga magdungan og lihok. Ang kada usa sa humok nga hutong pwede mainat og dunganon pagbira ang kaunuran aron ipasigo sa gintang sa alingagnagan aron makompleto ang operasyon. Forlow repair. Ang forlow repair ang ikaduhang paagi sa pagsira sa gintang sa naabring alingagnag o ginaton ang humok nga parte niini. Ang doktor maghimo og Z nga porma sa hiwa gikan sa kaunurang hutong. Kini makamugna og duha ka panid na nga nagatubang sa lain ng direksyon. Dayon iyang himuon nga upat ang duha ka unang triangles. Tinagsa-tagsa og hinay-hinay, ibalhin ang mga nahimong panid ngadto sa naabring nga bahin sa alingagnag aron maoy muhilap sa gintang. Depende sa kinahanglan sa pasyente, bisan asa niining paagiha ang gamiton sa pag-ayo sa gisi nga alingagnag. Sa normal nga bata, kung musulti siya, muisa ang humok nga parte sa ihang alingagnag nga maoy automatic nga motakop sa agianan sa hangin sa ihang ilong ug mobalhin og agi didto sa ihang baba. Kining paagiha maoy makaarang-arang sa kalidad sa pagsulti sa bata. Ang sayo nga pag-opera sa mga bata nga adunay problema sama niini, makatabang gayud og kumpiyansa sa iyang pagsulti, ingon man sa pagkabot og mauswagong kinabuhi.